Sa kuan ang nahisgutan kagabi kagahapong adlaw nagparamdam na si Harry Roque, ang turotot ni Presidente Rodrigo Duterte, nga dunay himuon silang istorya aron dili mahinayak si Presidente Digong pagpakigdebate ngadto kang retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio. May kaning mudaog hilot og istorya si Harry Roque. Sa kuan nang gikaingon, kung si Roque usapan ni ka manghihilot sa lawas, maayo kaning mo hilot og piang, suhi ni. Apan ang iyahang pagkamanghihilot, dili manghihilot og piang, siya maoy manghihilot sa nga piang nga istorya ni Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Iyang hilot-hiluton aron ang sayop murag sakto ug ang bakak murag tinuod. Correct ka dyan. Og ang panahon nga ang presidente mapiki na mangita gyud lusot sama sa manghihilot og piang, muingon na ang doktor, oy do, ang imuhang braso, nahiwi man ang bukog ani, ato ning x-rayhan. Wa may kwarta ang pasyente. Dok, di lang sa kadok, kay wa ko'y kwarta, dok. Sige, balik lang din ha. O mga kwarta na ka, niadto siya sa manghihilot. Pagtanaw sa manghihilot, uy do, nahiwi lagi ni mong bukton, mabitaw brad. Ay kamalaka na. Atuan ang hiloton imuhang bukton. Gihilot, agay kasakit. Agwantaha brad, agay kasakit. Agwantaha gyud. Kay maayo na ka, pagkahuman na, pasalamat og dako ang pasyente. Kay maayong pagkahilot sa nahiwi niyang bukton. Mao po ni makasama ang mga istorya ron ni Presidente Digong, nagkahibat, nangahiwi, nagkayabag og maayo, dasmag diri, dasmag didto, og sakinan pa, reckless driver si Presidente Digong. Ang iyahang pataka lang dasmag, wa na iprino-prino, ang resulta, ang mo pik-pik, mao si Harry Roque. Una na malaging naghagit-hagit si Presidente Rodrigo Duterte og debate ngadto kang retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio. Kay sod sa pipilana ka mga adlaw, perting pikuna ni Presidente Rodrigo Duterte, init kayong uwo. Iyang giingnan ang kanhi Foreign Affairs Secretary Albert de Rosario. Ikaw, Albert de Rosario, buang ka, kitaan kang amawa ka, sukmagon ti ka. Straight to the point. Pero di man siya kaingon ana ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio. Kay bisan og senior citizen na ni Carpio, lawasan pa man ligon pa. Bisan pag hagdo na ni Digong si Carpio o sukmagay, posible, musukol na. Tungkol sa kapiko na yung Presidente Digong, iyang giingnan, ikaw Carpio, pataka kag ngalingal. Sige, gusto mo, debate. Mag-debate tao, Carpio. Carpio, debate. Ha? Kay pamatunan ako, Carpio, saan ang kanhi administrasyon ni Pinoy? Wakoy sa inyo akong gibutang-butangan, ako inyong tamukan ang inyong palpak. Kamoy palpak, dili ako. Debate ta, Carpio. Debate. Sa isyo sa West Philippine Sea. Debate. Si Carpio, pwerte relax. Ingon na si Presidente Digong, debate. Ako na makakarpyo. Og matun-an na makako, og ma-resign na yun ko. Correct ka dyan.
Ingon na Scorpio, ay, murisahin ka, ug madayon, mas maya pa, murisahin ka nalang daan, Mr. President, kasi sigurado yung kang pilde. Ningon Scorpio, amaw din na gusto ni Presidente Rodrigo Duterte, magdebate mi, okay. Ako siyang papili og oras, ako siyang papili og lugar. Asa siya napita komportable. Ako ang ginawat ang iyang hagit nga debate. Sige kaingon ko na, di ni sayo ang trabaho ni Attorney Harry Roque. Posible, sila randuha, si Presidente Digong, nag-isurahan na sila nga Mr. President. Nga imuham rin tao itong ihagit si Carpio. Si Carpio suhito kaya na sa international law. Si Carpio suhito na sa history sa Spratly Islands. Suhito na sa Carpio unsaon pag-enforce nato nga makuha og balik ang West Philippine Sea bisan pa man dili agi og gira. Apiki na ka, Mr. President. Oo. Posible, nagyaw-ya po Presidente Digong. Ato lang ma-imagine ba? Buwanas Presidente Digong, PIPO ka Carpio. Ilang huna-huna. Unsaom lang ni nato, So kagahapon, katong paramdam ni Roque, mauna to. Nga niingon si Roque, ang giingon manggod sa ato ang mahal na Pangulo nga debate manggod to sa katawhang Pilipino. Og matod pang Attorney Harry Roque, ang atua hinoong presidente, ready man kung siya manghagad og formal nga debate anda man ato ang presidente pagkamayuhang mudag hilot sa istorya. Indirekta iyang ipatuo nga si Carpio mao nang hagad og debate nga tong Duterte. Karon, posible nagbiting ang mga cabinet members. Unsaon ta man ni? Ha? Nagsukliay sila og mga ideas. Nag-brainstorming. O posible, nagkasinabot ang mga cabinet members sa panila pahibaw si Presidente Duterte, ilaha ka ng kisabot-sabutan daan. Ana magina. Sa di pa ang meeting nga to sa tuang boss, ang mga staff o ang mga empleyado sabot-sabot man daan sa nato pagsulti ato ang boss. Pikon ra ba kay ron? Ha? Init ra ba kay ko? Sabot-sabot sila. Mga cabinet members, kato mga most trusted persons ni Presidente Duterte. O posible ingon ani ang nasabutan, ha? Ako lang ning i-imagine, ha? Di lang nato na pasuklog debate, ang atong mahal na Pangulo kay una, wa siya dagan ng Carpio, suhito ka na sa Carpio sa international law. Ikaduha, hibaw na kasbaba sa itong presidente. Panahon sa debate, basing masakpan noon nga siya na makak. Pero katutuwa ako ratong imagination, ha? Wa man niingon ana si Roque. Akong gilahi ang akong imagination og ang tinuod nga panghitabo ron. Ang tinuod nga panghitabo kay pahibaw na ni Attorney Harry Roque karong adlaw nga di na madayon ang debate nila ni Duterte o Carpio. Kay manghilot man si Roque, may bang muda og hilot-hilot og istorya. Aron dili kayo ngilad paminaon. Mayuhang mudag istorya, Para dili ngilad paminaon, o para dili ngilad pod paminaon para sa ato ang presidente, unsay giingon ni Roque, ang atong mahal na Pangulo, andam gid baya nga makigdebate ni Carpio. Mayuhang mudag hapin-hapin, manghilot yun. Ang atong mahal na Pangulo, andam baya nga makigdebate
ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio. Ready unta siya. Ha? Pero, ni patuo man ang mahal na Pangulo sa advice sa iyahang mga cabinet members nga mahal na Pangulo. Wala kayo makukuha kung makigdebate kayo kay Justice Carpio. Oh. Matod pang Roque, wa may makuha ang Pilipinas. Ug makigdebate si Presidente Duterte ngadtong Carpio. Apan si Carpio, wa na namo talawi, wa mi manalaw ngadtong Carpio. Gani si Presidente Duterte ni padana ko, ingon si Roque. Ako mao'y replacement ni Presidente Rodrigo Duterte. Kung gusto makigdebate si Carpio sa ating mahal na Pangulo, ako mao'y makigdebate ngatong Carpio. Manghihilot yun og istorya. Oh. Pero wa pa to hilota og istorya? Yun aniyon pag-istorya. Ha? Udi pa maayo manghihilot og istorya ni si Roque. Ay aniyon unta pag-istorya, prangka-prangkahon lang, pagsulti ba? Ha? Pasiloa, mga katawhang Pilipino, di madayon ang debate kay nanalaw ang ato ang presidente. Pero di man mahimog ingon anaon. Ug anaon pag istorya ni Roque, ultima ora tangtang siya. Nganong interesado man ang katawhang Pilipino nga maminaw ani? Di man ang katawhang Pilipino mo ay naguna-una og sugyot og debate. Ang ato ang magong Presidente Rodrigo Duterte mo nahagad og debate? Ha? Si Presidente Digong man mo nahagad og debate? Maorag na, no? Sa karaan pang komedya, dito kunos prisuhan. Karaan ni komedya ba? Dito kunos prisuhan. Dihe bagong nakasud nga piniriso, nagaudhaw dayon. Ore, kisa isang dali! Kisa isang dali! Ha? Kisa isang dali! Sukmagay ta! Bulo! Di balaw na itong usa, pre. Sukmagay, tanaos, bagong piniriso. Hindi ka na kong lawas, ka nagharmag patikan ni. Ha? Wala mong gusto? Boss. Nangutan naman lang ko, boss, kung kinsay isog din, he. Mamaora po na ng istoryahan, debate. O ato ang ipanag-ingnan si Presidente Digong ang samara nga nahagad siyag sinukbagay nga itong Carpio apan siya na po'y ni punit siyag sinilas o ni bahag ang ikaw o 3 ka kilometros ang ginaganan sa dihang gisuklang Carpio. Pero ato ang pangutanon lang ang pulso sa Katilingban, no? Para ninyo. Sakto ba ning desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga niatras siya og debate kang retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio?